Bulinaw nga labas. Dara, bulinaw. Labas niya itong bulinaw. Kalimuntag niya itong bulinaw. Dara, bulinaw. Bulinaw itong isda. Dara, bulinaw. Labas kayo ang bulinaw guys. Magkilaw ta karon sudan pamahaw. Taning ko agtin guys para dili sa kuano kanang pait. Okay ra og gagmay pa kay di na nato kuhaan pero ngani nga medyo dagko na ato na nang kuhaan kay para di sa pait. Labas kayo ang bulinaw. Sinaw pa siya guys. Asin na lang kuwang na niyog suka guys. Let's go!